Okay, may mundo na usab kanatong tanan mga higala, Luzon, Visayas ug Mindanao. Ani-ana pod kita may higala ning atong tulumanon sa kahanginan. C-on-A Catechesis on Air. Pero adlaw karon nga Huwebes, pizza 30 na kini mga higala. Congratulations dai namo dire. Congratulations dai namo dire sa Manhuyod kay amo nagyong giinagurahan ang among dako nga kining munisipyo, no, usa sa mga pinakadakong munisipyo diri sa Negros Oriental, no. Dako jud kay na mapagasikarbuhon jud mi ini mahingala do na pag elevator pero gamay-gamay ra ni jud sa tanhay, no. At kana sa tanhay hilabihan naman gyud dako ay laha. Pero at least ang amo po murang may pagkausakuan pa na segunda sa gidako. Dako kay nyo salamat po sa among mayor, no, si Mayor Rafi Andaya ug ang mga konsehales nga nakaabot gyud mi ining dako kayo nga kining kalambuan sa among lungsod diri sa Manhuyod, ang pagbato namo og dako nga munisipyo, bagong munisipyo. Okay. Abino ani tamang higala sa ato ang CBCP News. Balitang simbahanon ining kamudto. Apoy no, July 30 Thursday matud pa CBCP bagong obispo sa Ordanita nga mao ang ika-upat nga obispo sa Diocese of Ordanita na instalar na. Siya mao si Bishop Nick Bakilar. Bakilar. Lipay ta kayo mahigala nga doon na pa'y bagong obispo, no? Kita lipay magkaita dire kay atong obispo si Bishop Cortez, kuan pa kayo kanang himsug pa kayo higala, no? Ug sa kuan pa na alive and kicking, no? Pero nagplano na ni si Bishop nga mo retire na kuno siya 5 years from now, pero okay pa mas Bishop kamo diri, no? Kuan pa kayo, linggoon pa kayo, no? Kusog pa kayong mo kuan abtik pa, mo trabaho pa, no? Daghan pa kayo siyang mga daghan pa kayo siyang mahimo dinhi sa among diocese sa ato Magete. Ayan, no, may muto rin kanimo Bishop no basig na minaron si Bishop. Pero rin na tayo higala sa ato ang CBCP News, balitang simbahanon ining kamuntuhon. Bishop Nick Bakilar na instalar na isip ikaupat nga obispo sa Diocese of Ordaneta. Balita ang higala sa balikan, Pope Leo concludes period of rest in Castile Gandolfo. Kay si Pope Leo ang higala, doon na magdunag sila panahon nga mahuway gana sila, no? Nya karon bago pa lang lang nahuman ang iyahang pagpahuway dito sa Castile Gandolfo or Gandolfo Castle. Sa Italy rin ako na. Abi na padayon ta mga higala sa ato ang mga buhatonon. Ang atong topic karon is the church as the new Jerusalem. Ayan, no? Ang isimbahan isip bago nga Jerusalem. Ayan, no? Nya unsa man di aya ang kuan? Unsa man ang karaan nga Jerusalem? The old Jerusalem is the original gyud mao ang Israel, the people of God. Unya pag-abot ni Kristo sa diha nga nanudlo na siya, daghan ang mituo kaniya, unya nagpagkamata, namatay siya, gilansang sa krus, unya gisangyaw sa iyang mga apostoles, ang iyahang mga pagtulunan, ang tanan nga mga nasangyawan ug midawat sa iyahang pagtulunan mauna ang the new people of God or the new Jerusalem. Klaro na. Sa ato pa kung mutuo ka kang Kristo, midawat ka kang Kristo, miyembro ka sa bago nga Jerusalem, the new people of God. Sa ato pa ang Christianity gid ay ang Christianity ang New Jerusalem di ay dili lugar, kung dili usa ka katawhan. Unsa man ang katawhan na? Katawhan sa Dios. Ya, ang katawhan sa Dios karon mao ang mga mituo kang Kristo, nagpabunyag ug naluwas, no? The New Jerusalem, mao kitang mga katawhan sa Dios. Unya, we are proud nga sa katawhan sa Dios or the New Jerusalem. Catholicism is the largest branch of Christianity, no? Kinaghan biya pong dili biya po ta makaingon nga kanang kita gyud mo katawhan sa Dios, daghan biya po kanida ang mga protestante katawhan sa Dios maghihapon ni sila kining Catholic, kining Orthodox
no kining Eastern Orthodox katawan sa Dios gyapon sa dili na to ang kunon nga kita gyud mao ang katawan sa Dios, kita ang Jerusalem. Dili, ang katawan sa Dios mao kadtong mituo kaniya ug nagtuman sa iyang mga sugo. Unya kaluoy sa Ginoo, we are the largest branch of Christianity, no, ang pinakadaghan nga membro sa usa ka grupo nga nagtuo kang Kristo. No, klaro na nga nung gitawag tag New Jerusalem, tungod kay kita giluwas man ni Kristo pinaagi sa iyaha, giluwas ni Kristo gikan sa atong mga kasalanan. Sa diha nga nabunyagan kita og nahimong usa ka Kristiyano, no? Unya ang Christianity mao ang the Christians are the new people of God. Unya kitang mga Katoliko, murag pabor-pabor ta, no? Kay daghan man kaayo kita og mga matud palagi mga benefits nga nadawat isip mga Catholics usa man yung mga benepisyo kini da ang mga sakramento benefits man no friends benefits sa ato pa no usa man no na kita wala tay mga sakramento no bunyag kung magpabunyag kita mamahimo na kitang membro sa anak membro na kita sa katawan sa Dios the New Jerusalem no unya makuan kita makinibitang itawag na to makumpirmahan and then mangumpisal kita no and then madawat na to si Kristo lawas ug dugo and then mahimo kitang katawan sa Dios pinaagi sa ordinasyon sa pagkapari no unya pinaagi sa anointing. So kining mga sakramento na to mga higala mao naghatag ka na to dakong bintaha kay isip katawan sa Dios kay daghan makitag mga benepisyo nga nadawat no daghan kay itang kuan ba daghan kay kitang mga og sa ato pa na mga pamaagi aron gyud nga mapahimuslan nato ang atong pagkakatawan sa Dios okay no so the Christians as the new Jerusalem or the new people of God niya ato kanang mabasa sa Revelation chapter 2 and verse 2 nakita ko usab nga mikunsad gikan sa langit ang bag-ong syudad, ang bagong Jerusalem nga gikan sa Dios nga andam na sa pagsugat sa panganunon. Okay, klaro? So so atong topic karon anong giilat nga the New Jerusalem tungod kay ang karaang Jerusalem naluwas sa kining gitawag nato kaulibnan sa Ehipto. Kita the New Jerusalem naluwas pinaagi na naluwas sa kaulibnan sa sala tungod sa kining kamatayon ug dugo ni Kristo. Okay? Salamat ug maayong mudto Pilipinas.